Mo ni siya ang landang. Anong landang kay? Ano sa dining gamunong landang? Anong buli? Buli. Pa siya nga punuan. No, humot kay siya. 170 right, 330 ang supply. Zubasak. Dili siya mag-red, ini ko ang. Dili kung mupalit kay imo lang siya bungaw. Di siya mag-mold. Pero dugay ni madaot nga mga kay pure man siya mold. Baligyan ni mo te. Oh. Pila man na? Pila ni dai? Pinta. Pila ni? Ay ikaw Ano mo balik yan? jeep. Bitaw asa mo tindahan, ma'am? 180. Dili, pwede pa. Ang pag-DPO man bin. 180 mo balik yan. Nagamit ka Sa merkado. nagamit sa GCash, nagamit ka GCash? Oo, na-asli. Pag GPO ba? 180 ra. Okay, ato ka mapalit sa merkado, pagka 40 naman sa imo, 60 tawag. Wala din siya. Tagpilang kilo ani, ma'am? 180 ra mo. Wala 180 lagi mahal, no? Ato ka mo sa merkado, to 40 naman.